morning, ma'am. Good morning, Ma'am Maricela. Good morning sa ato mga tigpaminaw. Opo, natay ginapaabot karon ma'am, gina-contact nato sa Pikas linya ma'am no, kay naay sila mismo ang gusto mangutana sa imo ma'am sa SSS. Pero before that ma'am, ako sa aning unahon ning pangutana nga naa pa ba daw sa gihapon ron ma'am ang gitawag nga loan condonation program? O niya karon pa murag recent lang daw siya nakadungog ani ma'am kay nasultihan daw siya sa iyahang mga silingan. Mga mangutana siya din hinato ma'am, unsa daw ng loan condonation program ma'am, unsay pamaagi sa pag-apply ma'am Greta? Okay, first of all, ang loan condonation program mo ni siya ang pagtapok nato sa tanang short-term loans na nahimo sa membro, isahon nato na siya nya makondone ang iyahang penalties once ma-fully paid ang condonation program. So meaning sa condonation, walaon na to ang penalty. Pero ang mabilin, principal and interest. So, doon na tayo choices, pwede na to full payment, meaning sa full payment within 30 days sa pag-approve, pwede na siya mabayran, dapat mabayran siya tanan. So, kung ma-option tag installment, depende sa amount, tagaan pa sa system o breakdown sa installment payment kung pila ba atong bayranan kada bulan. Kung pila ka bulan na to, pwede bayaran ato ang condonation. No? So, ang pinakataas na to ani is 60 months mean 5 years. So, depende dyan sa amount. Ang maka-enjoy lang sa 5 years is katong na ay loan na 72,000 and up. Pwede na niya bayaran within 5 years. No? Ang sistema sa pag-apply is through online. So, dapat ang member registered online para maka-apply sa condonation program. Fortunately, wala pa siya deadline. So, sa pagkakaroon, abri pa rin siyang programa. So, di na ta maghulat na mag-deadline. No? Yes po. Kaya maghinulakay na punta nga di ta kasulod. No? So, as early as now, dapat kung pa mo na-register online, register sa mo online. Yes po. Ma'am, tama ba ang akong pagkahinumdum kay murag kaniadto nga nag-offer si SSS o kining loan condonation? Pag once nag-apply ka, tapos wala nimo siya na padayon, na continue, may nahuman, na mature, no, nakabayad na wala nang imuhang mga interest o nabayaran nimo imong loan, dili na ka pwede mag-apply og lahi na pod na loan condonation program. Mag-apply ba ni sa kaning existing, ma'am? Yes, so sa existing ma'am, pwede gihapon ta mo apply. So, kung naka-apply pa niya itong 2017, nawa na to ng human, pwede kaayo ta. So, wala ka na to gi-impose, ma'am, ang rules about i-bar na to ang sa ka-membro na wala nakahuman sa iyang condonation program. So, samtang inuan pa ang rules, kato mo naka-apply itong 2017, pwede pa kaayo mo apply. Sige, hindi na nga to sayangon ang chance, no? Kay, tama ba, ma'am, no? Ang akong pagganungog, ma'am, nga, kung natay loan, nga, dako kay tag-interest, so ang bayaran na lang ni member, ma'am, isang principal, tama ba, ma'am? Yes, and interest. And interest pod? Okay, sige. Pero staggered siya. Ang mawala, penalties. Penalties pa lang mawala. Pero ano siya, ma'am? Depende siya sa kung kanus unsang length na panahon na kaya ni member bayaran, ma'am. Na may options, ma'am, di ba? Di, ma'am. Depende sa amount, ma'am. Opo, depende sa amount. So, pwede po mo option si member, ma'am. For example, qualified siya for the 60 months, kada ko iyang utang, pero gusto niya bayaran within a period of lesser than 60 months, pwede po. Okay. So, ang importante din para di makuan kay unsa kanay mahitabo, ma'am, kung dili na to mabayaran, ma'am, ang atong loan, ma'am, para masabtan lang po, ma-emphasize lang nato sa atong mga members. During sa retirement, ma'am, kani ato ang mga unpaid loans, including penalties and interest, ma-deduct mo siya tanan, gikan sa ato ang retirement proceeds. Yes. No? So, pwede mahitabo na magdagan ang mga bulan nga wala kay madawat kung sobrang na jud kada ko imuhang loan. Okay, sige. So, di man ta gusto, no? Kaya ato ba nang gihaguan nga sa medyo batanon pa ta, dito ta nga mag 60 years old ta, mag-pension ta. So, atong paninggamutan kung able pa ta, no? Nga mo-avail ta ani nindot nga programa
ang SSS, ang Loan Condonation Program. Alright. Ma'am Greta, sa pikas linya, si Ma'am Raquel Habines, unta, og si Nanay Procesadura, o naminaw sila karon, no? Nagapaning kamot mig tawag sa inyo ha diha. Basig nabisi mo or di makontak ba? Di makontak ra di man Benson? Di mo tubag. Sige, okay na lang. So atong ipangutana later. Pero ma'am na ako'y kuandri ma'am. Na ako'y laing pangutana din hikay. Namang ko'y nangutana kung mahorot na daw ma'am ang sick leave allowance bitaw sa kumpanya, Ma'am Greta. For example, naalang sa 15 days nga sick leave allowance sa kumpanya. Wa pa na human ang tuig, ma'am. Pwede ba daw, ma'am, magamit ang sickness benefit sa SSS bisan og mga minor illness lang? Okay mo, so atong hinumduman na para maka-sickness benefit, dapat nila yun tayo certification gikan sa atong doktor, no? Okay. So, ang confinement po nagkikinahanglan, ma'am, either balay or hospital, dapat at least 4 days. Okay. Oo. So, kanang mga sakit-sakit lang ulo niya, nag-absent ka. Labad ang ulo, ma'am ba niya? 1 day lang good, ma'am. Avail lang sickness benefit. Dili siya pwede. Okay. So, So, again, na ay medical certificate, ma'am, sa atong doktor, of course. And then, at least 4 days. Tama po? At least? Yes, ma'am. At least 4 days po. Nga nagstay, whether nasa balay or nasa ospital, na confine, basta as long as na ay certification gikan sa doktor nga kinahanglan gyud, ma'am, no? Nga kuan magpahulay, no? For with 4 days or beyond. So, okay, salamat kay basig na namang kay kanang kuan lang. Bitaw no, pwede ba basig gamiton ng kuan gidis minuri nga magugo kanang labad akong ulo ba basin pwede. Nahorot ng sick leave, labi na mga kumpanya, ma'am, nga ang sick leave lang nila allowance kay mga naalang sa 5 days ana, no? So kana. So at least karon klaro ang atong mga concerns. Ma'am Greta, unsay latest sa inyo ha sa SSS, ma'am, kay murag wa man tuloy tubag tong ato ang mga kuan, ma'am. Oy mo nang naglibog jud ani nila, ma'am, ba nagtawagan nimo di man ubag. Pero sige lang, ma'am, kay ato alang ni silang tawagan usab na sunod semana. Ma'am, namoy announcements, ma'am. Okay, ato lang i-promote, no, nga do not tayo service office sa NCCC Mall, Buhangin. Abri siya gikan Tuesday hangtod Saturday, no. So katong mga tao nga nagtuyo siguro sa area, pwede na mo din, pwede na dili mo na o dili sa bahanda. Padayon gihapon na, ma'am, ang ato ang kuan diha. Yes, ma'am. Yes, so po. mas magud hapsay dito, ma'am, masayahay po, dili po kaayo taas ang pila, no. Yes. So wala po dyan may panahon during the weekdays. Sa weekend mo mag-adto Saturday. Sa Saturday, sorry ma'am, whole day ba sila, ma'am, or half day lang? Whole day, ma'am. Whole day? Tugod silang 10, ma'am, hantod. Mall hours. Yes po, mall hours. Sige, so naday Saturday dito. Murag nindot ka dito po, ma'am, kay wa kay tao kay naay man tay gi-refer dito, ma'am, wala gid daw. Luag kaayo ang linya. So sige, adto na mo dito sa Buhangin area, no? Dito sa nasa layo kuan ito. Pwedeng mag-avail dito sa mga serbisyo sa SSS. Ma'am Greta, salamat kaayo, ma'am. Until next week po, ma'am. Thank you po. Yes, ma'am. Sa kanunay si Ma'am Greta Quail, mga kasama sa Social Security System. Radyo Man. Nga i-like o mag-subscribe sa atong YouTube channel sa DXD661 Aramen Davao.